Itsa ay sa scroll. Nag-ingon ang uban nga ang humbleness o ang pagkamaubsanon sa kaugalingon mao ni ang pagluhod-luhod, mao ni ang pag-kneel down, mao ni ang pagyukbo diha sa Ginoo. Ang tinuod nga humble sa Ginoo mutuman sa iyang sugo. Ang tinuod nga humble o mapabsanon diha sa Ginoo, usa ka sulti sa Ginoo mutuman sa iyang sugo. Ang tinuod nga humble nga tao kanang dauton ka apan dili ka mamubalos. Maayo man na magluluhod ta, maayo man na maghilak-hilak ta sa Ginoo, maayo man nang yukbo ta diha sa Ginoo, pero dili na mo'y pasabot nga ikaw humble diha atubangan sa Ginoo. Amen. Ang tinuod nga humble mutuman sa sugo sa Ginoo. Amen. God bless you.